Abli ang Department of Agriculture sa sugyot sa Samahang Industriya ng Agrikultura kung sinag nga paghatag og 5 pesos hangtod sa 6 pesos nga subsidiya matag kilo sa mag-uuma sa humay nga kasamtangang nagantos karon sa ubos nga presyo sa ilang ani. Matud ni DA spokesperson ug Assistant Secretary Arnel de Mesa, daghan na silang giimplementar nga tabang sa mga mag-uuma sama sa financial assistance, libreng binhi, pagpatambok ug mga makina sa pag-uma. Apan giila niya nga ang labing angay nga solusyon karon mao ang pagtakda og minimum nga presyo sa humay aron mapugnan ang mga pagpanghimaraot sa presyo sa mga traders. Sa pagkakaron, nagreklamo ang mga mag-uuma sa Tarlac nga gipalit ra og 8 pesos matag kilo sa ilang humay bisan pa sa taas sa gasto sa produksyon. Gilauman sa DA nga maaprubahan dayon ang minimum nga presyo sa dili pa ang sunod nga ani aron makadawat og mas dako nga kita ang mga mag-uuma. Sa laing bahin, mipahimangno ang sinag nga posibleng mawala ang interes sa mga mag-uuma sa pagtanom og humay kung dili paliton sa National Food Authority kon NFA ang ilang ani. Gikumpirma sa NFA nga puno na ang ilang mga bodega, hinungdan nga dili na sila makapamalit og dugang pa nga humay gikan sa mga lokal nga mag-uuma. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugnan sa pagato sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita!